trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Nagsuon, miabot na nga to ang Ginoo, inubanan uban sa iyang banwagon o sa iyang mga alagad. Alleluia. Nagsuon, milabay na ang kapatan kaadlaw sukad sa atong malipayong pagsaulog sa Paskos pagkatao sa Ginoo. Karon mao kadtong balaan nga adlaw kanusa si Jesus gihalad dito sa templo. Ug napakita nga nagtuman siya sa balaod. Apas tinuuray niining hitabua, nakigtagbo siya sa iyang katawhan. Diha nga kadto mga tigulang inagda sa Espiritu Santo miadto sa templo, hinayagan sa mga espiritu na ilhan nila ang Ginoo. Ug gisangyaw siya nila nga puno sa kalipay. Kita usab nakatipon pinaagi ng Espiritu Santo ngadto sa balay sa Dios aron pagtagbo kang Kristo. Hipalgan unta siya og hiilhan diha sa pagpikas nato sa pan hangtod nga mobalik siya pag-usab sa iyang mahimayaong pagpakita. Mag-ampo kita. O Dios, tinubdan sa sinugdan sa tanang kahayag. Karong adlaw, imong gipakita kang Simon nga matarong ang kahayag ang nagpadayag sa dalan alang sa dili Hudiyo. Santusa sa imong bendisyon, kini mga kandila nga dungan sa pagdawat sa mga pag-ampo sa imong katawhan, nga makatigom aron pagbitbit ni ini mga kandila alang sa pagdaig sa imong ngalan. Himua uban niini nga sa paglakaw namo subay sa dalan sa mga maayong buhat, makadangat kami sa kahayag sa wala nay pagkapalong. Kini imong gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Malakaw kita na malinawon pagtagbo sa Ginoo. Pagbanwa sa ubang ginamo Himaya sa Diyos dito sa mga langit.
magampo kita. Pagagawa mong tunay nga Dios, nangiliyo po kami sa imong kahalangdon. Maingon nga karong adlaw gihala dito sa templo ang imong bugtong anak. Dala ang amuang kinayang tawhanon. Himua nga ihalad usab unta kami nganha kanimo, bans malimpyo nga among kasing-kasing. Kini among gipangayo pinagi sa mong Hesus Kristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Ang manunubos musulod sa iyang templo ug mupuyo uban sa iyang katawhan aron maglimpyo sa ilang kasing-kasing. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Atong paminawon. Ngon ang Ginoo nga labing gamhanan, ipadala ko ang akong sinugo pag-andam sa dalan nga akong agian. Unya sa kalit, muadto sa iyang templo ang Ginoo nga inyong gipaabot, ug ang sinugo nga inyong gipangandoy, muanhi og magsangyaw sa akong kasabutan. Apan, kinsay mulahutay sa adlaw sa pag-abot niya? Kinsa may makaharong inigpadayag na niya? Sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw, ug sama sa isog nga sabon. Muani siya sa paghukom, sama sa magputli nga plata. Hinluan niya ang mga pari, ingon sa pagputli sa plata ug bulawan. Unya, maghalad sila sa Ginoo, sa husto nga matang sa mga halad. Unya, ang mga halad nga dadun sa katawhan sa Huda ug sa Jerusalem ngadto sa Ginoo, makapahimuot na kaniya sama kaniadto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Alsahaw mga ganghan ang inyong balabag, patas kamo mga karang pultahan, aron musulod ang hari sa himaya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo makusganon ug gamhanan, ang Ginoo gamhanan sa guban. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Alsaha o mga ganghaan, pataas kamo mga karang pultahan, aron mo
sa kining hari sa himaya. Ang Ginoo mao siya. Aron pagluwas kanato gikan sa sala, si Jesus nahimong sama kanato sa tanang butang gawas sa sala. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Atong paminawon. Sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo sa mga ginikanan. Si Jesus usab mahimong sama kanila aron paglaglag sa yawa nga may gahom sa pagpatay. Sa maong paagi, giluwas niya ang tanan nga naulipon sa tibuok nilang kinabuhi tungod sa ilang kahadlok sa kamatayon. Kay tinaw nga dili ang mga anghel ang iyang gitabangan, kundili ang mga kaliwat ni Abraham. Nagpasabot kini nga kinahanglan mahimo siyang sama sa iyang mga igsuon sa tanang paagi aron mahimo siyang matinumanon ug maluluyon nga pangulong pari sa iyang pag-alagad sa Dios aron mapasaylo ang mga sala sa katawhan. Ug tungod kay nag-antos man siya og gitintal, makatabang usab siya kanila nga gitintal. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miabot ang panahon nga si Jose ug Maria magtuman sa seremonya sa paghinlo suma sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidahan nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihad nila sa Ginoo. Mao kini ang nasuwat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganayng lalaki kinahanglan ihad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghad suma sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Usa ka paris nga tukmo o duha ka kuyabog nga salampati. Inining panahon na may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tao ug mahadlukon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Nag-uban kaniya ang Espiritu Santo ug gipasaligan siya nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu misuod si Simeon sa templo. Sa gidala na si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo, aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod, gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon, Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad, itugot na nga ang imong sulugoon muhalin nga malinawon. Kay sa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan. Nga imong giandam at tubangan sa tanang katawan. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Nahibong ang amahan ug ang inahan sa bata sa pagkadungog nila sa mga butang nga gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya nanalangin si Simeon kanila ug miingon kang Maria nga inahan sa bata.
Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tawo ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Dito'y usa ka babae nga propeta nga ginganlag Ana, anak ni Panuel, sa banay ni Aser. Usa siya ka babaeng tiguang na nga minyo sukad sa 7 ka tuig ug unya nabaw siya sa 8 ag 4 na ka tuig. Wa gayud siya mobiya sa templo. Adlaw o gabi nagsimba siya sa Dios, nagpuasa ug nagampo. Niadto gayong taknaa miabot siya og nagpasalamat sa Dios ug misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga ang Dios motubos sa Jerusalem. Tapos matuman ni Jose ug Maria ang tanang gisugo sa balaod sa Ginoo. Ipauli sila sa Galilea ngadto sa Nazaret, ang ilang lungsod nga gipuy-an. Kumitubo ang bata ug nahimong kusgan. Napuno siya sa kinaadman o ang panalangin sa Dios diha kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa ulog karon simbahan ang kanang gitawag tog Candelaria, Pebrero 2. No? Si Domingo karon Pebrero 2 man. Sa ulog ang kay gitawag tog Candelaria mao na nga namindita tag kandila, daghang tag kandila, no? Lain-lain kurol ang kandila. Nako nang utana kuryoso kay utana ko bas mga tao ba. Kanang atong kanilang atong giblisingan. Karon man ang blessing, unsa man ninyo na? Taguan? Unsa may gamit niya na? Kasigaon? Pagkasagaras to ba kung madungog? Mga gayon. Na dagkutan naman ninyo, dagkutan ni, kanang panahon sa katalagman. Na mga bagyo, na mga linog, na mga gitawag ito, mga plague, sama sa mga karon nga sa China sa coronavirus, mga panahon na, mga 3 days darkness kuno. No? Ila ka na. Nakuryoso ko nga, di mo anay kasi nagsulti ninyo ni Ana. May sulti nila, kanang sulti nila sa katigulangan. Kini Candelaria, nagkutan nila yung paniha sa mga katalagman para maluwas kita. Ako naminaw nila na ko, tingali, doon na may kamatuoran na gamay, no? O, ito na kamatuoran. Kaya karoon ko sa gud ato magi sa ulog ang itawag na to, ang paghalad sa batang Jesus ngadto sa templo. Ya kung naminaw to sa Ebanghelyo karon, no? Representation of Jesus in the temple. Kung naminaw to pag-ayo, nakita man nato nga pagdagyo nila sa bata ngadto sa templo, no? Si Simeon, nga nakita na sa bata, ikugos niya ang bata, ulingon siya, salamat sa Dios, no? Dugay na akong paabot, nanagyod, ako nagyod, nakitaan, no? Siya nga magdag kahayag kalibutan sa tanang katawhan. O ay kahayag, magdasag kaluwasan sa katawhan sa Israel o sa tibuok kalibutan. Muna nga, kana ang napagpanabot na iba nga. So, nagdag kahayag, no na ang kandila nagdag kahayag. Unya, kanang kandila kanada magkaluwasan sa tanang kalibutan, makaluwas sa katalagman. Murag doon ay gamayng logic, no? Sa ilang pagtuo. O tinuod ka na. Pero mga igsoon, ang kining panahon na sa kining atong gisaulog karon di lang kana ang paghalad ni Kristo ngadto sa templo, no? Kay kustumbre man gyud nila. Kundi mao sa ni panahon nga si Kristo nagigtagbo na sa katawhan nga nagpaabot sa dugay ng panahon sa iyang pag-abot.
Muna makita nimo si Kristo nga batang Jesus, ito sa templo, kisa kitagbuan niya, tigulang na juga ayo, sa Simeon o si Ana, nga diya sa templo nagpuyo, nga nagpaabot yun sa pag-abot sa manunubos. Nga sila gigiyahan sila sa Espiritu Santo, nakaila sila, nga kining bataan na yun mo ang gipaabot. Mga kinisang Dominguha karon gisang ulog kining kinito panagtagbo, the encounter sa gitawag nato sa Ginoo o sa katawhan nga nagpaabot. The encounter of a world without Christ. The world with Christ. The encounter sa kangit-ngit nga nadagan sa kahayag. Mao nga fitting kay ng symbol ang kandila. Mabitaw ang starring ron ning gitawag to kasalugan ng murug ang kandila gyud, no? Iwa ka ang kandila gamit kay nato, di ba? No? Gamit kay ni sa bunyag, kandila, kasal, kandila, mamatay tata sila mudag kandila, kandila ta, no? Gamit kini sa simbahan. Kuan kay na sa ang kandila mapuslanon kay na doon na gid ako kahulugan diha kaniya. Kung malandong ko ba? Ning ko tanawa ra gud di simbahan na daan o. Ato lang tagaag mga ingon nato nga pamalandong ang pila ka kandila ato sige gamit sa simbahan, no? Na ay gitawag tog kandila ang gitawag tog the presence candle, that is the Blessed Sacrament, presence of the Lord. Naana ang prayer candle, kanang atong idagkot sa tulinyo, dagkot, yung datag pag-ampo. Naana ang proclamation candle, nga sa ato ang pagdaas pulong sa Diyos, kuyog yun ang kahayag, naana siya. O ay kalimti ang imong personal candle. Tanawa, kanang presence candle, kanang kandila nga nasa tabernakulo, siga gina, siga siyang siga. Kaya nagpakita ka na sa presensya sa Ginoo nga naa sa tabernakulo. The Eucharist, the body and blood of Christ. Naagi na siya, sige. So as long as naa na ang Ginoo, kanang kandila diha, sige gina siya pasiga, o munang magsiga gina siya. Di mailhan na nga na ang presence of the Lord. Ang Ginoo nga, nisaan nga ubang kanato hangtod sa hangtod. Mo na sa Eucharistia, daghimo siyang pan, no? Sinagwas sa pan ang iyang lawas ug dugo. Ug naa kana siya uban kanato diha. Ning kadila usab diha Santos nga misa. Pero sa binakulo naa diha. Modela magsiga gina. Mabitaw nga ang iyang presensya ba, no? Magsiga na dili gyud magkapalo. Tungod kay iya pag-uban kanato, presensya ba kanato hangtod sa hangtod, eternal. Katos katapusan sa kalibutan. Ang simbahan ani ba, no? Nakita niini, dako ni siya devotion gyud sa kitawag tug sa adoration of the Blessed Sacrament. Kanang perpetual adoration bitaw, mabitaw nga encourage sa simbahan gyud kanang gitawag tug adoration chapel, no? Haron nga diha gyud, no? Anang kapilyaha ng Blessed Sacrament, unya kita, no? Makakita mo adto dito, magkigtagbo ta sa Ginoo dito gyud all the time. Uduhusod ka, magkigtagbo ka sa Ginoo. Manang giawha gina sa simbahan, ako kay nibo sa simbahan nga itawag adoration nocturna, perpetual adoration, nga murag mag-take turns ta nga dili gyud kabiyaan ang Blessed Sacrament dito mga dunag magkigtagbo sa Ginoo, magkigstorya sa Ginoo sa Blessed Sacrament. Mao gina gyud. Mabitaw na asay gitawag to Alliance of Two Hearts nga ilang apostolate. Mao gyud. Nagturo-turo lagi sila. Labi pa sa mga madre sila, mga konbento, daagi ng perpetual adoration diha. Naana ang Blessed Sacrament. Ibaw kang ano mga igsoon importante kay na. Tungkol kay naana, maon na siya powerhouse of the church. Powerhouse of the church ba? Mura sa Corinthi ba, naa diha ang gitawag na to, ang motor ba, na will take electricity. No?
Si John Vianney ba? Santos kaya na siya. Libuong mga tao ba nga, ang gikan iyang parokya nga pwedeng gubuta, pwede ka ng buang, sa iyang pag-alagad ni na Santos na bulangan. Yan ang utana, di mo isultian siya sa mga tao, pagka kunwa pa ka, no, sus, di mo kabuutan ni mo, di ta ni mausab ang parokya. Hindi mo siya, dili ako. Sultian na mo sikrito, di mo siya, naibabay diha. Itigulang diha, nga nagluhod kanunay, tumang sa Blessed Sacrament. Ang iyang pagluhod niya, maoy nakapahimok, nakahumok, nakakumperter sa katawhan sa itong parokya. Ang siya nga nag-atubang sa Blessed Sacrament o nag-ampo o nagsakripisyo, siya nga nagtagbo. Power of prayer na naa sa Blessed Sacrament. Kung magkaamgo lang kita taniana, that we have that powerhouse. No? Kung ito magkaamgo tayo ginawa, gitawag ito, which we had time to visit the presence of the Lord in the sa Adoration Chapel. No? Mura kapait lang at una kusugan kung nakawa naman. No? So that is this. Pero mauna siya, the presence candle, mauna siya. It's always there. Sa simbahan o sa Blessed Sacrament. Ikaduha ka nang gitawag na ito, the prayer candle. Kanang dagkot ba? Dagkot ang Santo Niño, so dagkota, dagkota, sagkota sa Birhen sa Fatima, Birhen sa Lapu-Lapu sana. Nakatag asa mong dagkot, no? Dagkot sa Vicente, no? Sa gani, may ulit nga, hatag laso nga tao ba, idagkot ra ko diha. No? Kanang dagkot ba? Kultura na ito, tradition piya na. No? No? Muro pagka patighuga po sa katigulangan gihapon. Mudagkota, doon naman tayo, gitawag ito, idagkota ni sa itong birthday, idagkota ni, kay doon na tayo ipangayo sa Ginoo. Una nga ikagay mudagkot, ubas pag-ampo, it's a prayer candle. No? A prayer candle na siya. Yung ka na part na sa gini, sa itong pagtuo simbahan. No? Gani, sa survey, no? Daghan pang mudagkot kaysa manimba. Hanggang ito sa Santo Niño, pastang taas sa linya sa mudagkot po, di manimba. May rason pa yan. Ang utana biya ko, dili mo simba ba? Kadaghan ko sa mga lipat o sa bukid ba? Nga wa kasabuha kayo, kasabot ng misa ba? Di sa kasabot sa misa. Pero kanang dagkot, sila ng katigulangan. Udagkot o kandila. Murag, sakto na birthday niya, kadagkot siya, sakto na. Pauli na yun. Wow, simba. Mabitaw, madlungaw na sila sa mga pare ba nga. Pagkatikisas ba, importante ang simba, ang dagkot, importante, pero dagkot lang ka, di ka mo simba, wala na dadang. Pero pag, same times, inuana ba? Manigsuon, ang pagdagkot ba, ang kanang gitawag ito, prayer candle, kan pagdagkotan mismo. Naman for many people ba, doon na pagtuo, that is their way of encountering God, encountering, connecting with the Lord. Connecting with the Lord. Careful kita ni Ana to look down on them. Kinindom ko sa storya. Diha usa ka tao nga mo halad sa templo. Ang iyang halad, magdagi na siya usa ka, gitawag na ito ka na itong plato o kanang sulunan sa litsi ba. Kaya iyang trabaho, tipuga maglitsi gikas mga baka. Niya, mo ato siya nga ito, taga-bukid man siya, di siya musus templo. Ano siya skilid. Ibutang niya kanang usa ka tasa nga, ang milk ba, ang litsi, pero nga sa Ginoo, no? Ako ning halad nimo. No? Mura na iya, ako nang halad mo. Niya mula ka siya. Nagtatao, balik siya, higitan niya nga, sus, ang iyang gihalad. Nurot naman. Sus, giinom, ginis, Ginoo. Ingon siya. Ginis, Ginoo. Sige siyang halad. Kita ang pare, gibadlong siya. Ayaw diha paghalad. No? So sa templo, ari halad sa templo. Ari pagsimba dire. Pero lagi kay di siya mo susti mo sa ganahan, diha pa dahil nagyapon siya.
Iya, giobserbahan sa pare, unsay nahitabo. Kasi, ibaw ba ka sa imong gihala diha? Yung sa gidawat mas Ginoo. Dawat Ginoo god, be trawa be. Hala diha. Naari dre atong lilion. Tanawa kinsay mo imong halal kinsay ni inom. Iro. Dili ang Ginoo, iro. Nasa taon, sa nadismaya sa bakapait. Lipay na kayo siya nga Ginoo, giinom sa Ginoo. Nagpangita sa pare nga iro di ay muna nga wala gid siya mabalik. Discourage sa gid siya. Wala siya sa templo. Iba ko siya tabo pagkabi ang Ginoo ni paamgo, nagpadamgo sa pare. Sa padre, yung nago niya, padre, asa man dong magbubukid, nga mahatag og gatas, halan ako. Lingon siya, ako gibadlong. Ari hala dihe, dito. Kay kato kanon mas iro. Dili to sakto, ari dire. Iro may nagkaon na to. Iba ka sa Ginoo. Padre, kinsa may nagsulti nimo? Nga iro to iniinom. Wa ka mahibaw? Nga ako'y nagsugo sa iro? O ako'y nag-inom adto? Wa ka mahibaw? Nga mga isulti man ay bisag unsa ka simple tingali ang pagdagkot sa simple nga tao nga wa kahay kaagan unsaon pag ampo, pag meditation, pag misa, pero kana lang gesture, tanaw ka ba, nga mo adto, mo dagkot lang, mo dagkot, mo hunghong sa Ginoo sila pag-ampo. Mayroon any encounter with God, yun, as simple with that, ubas pagtuo, kana, mga igsuon, timan efektibo kana, balaan kana, basta pagkagtagbo ka sa Ginoo. Tinood, maayong sultian yun edukahon. Pero, ayaw yun nyo i-underestimate kanang gitawag tog simple atong pagdagkot kay simpleng mga tao mga igsuon sa di kasabot sa misa pero sila pagdagkot puno sila sa grasya. Mao na gitawag tog the prayer candle. Lain kanang gitawag sa simbahan atong kining the proclamation candle. Uban gina mga igsuon iposisyon sa pulong sa Dios daagi ni siyang kahayag. Lagi na siyang kahayag. Ang pulong sa Diyos, kahayag man. No? Kahayag man. Kung sa puong, no? Sa kagdabil kini the Psalms 119, isa, your word is lamp unto my feet and a light to my path. Your word of God. For those will light any candle, my candle, the Lord is the Lord, my God, will enlighten my darkness. So, ang puong sa Diyos, kahayagin na siya. Simbolo na siya sa kahayag. Ibaw ta mga igsuon, sa ito kinabuhi ba? Bisa na ata yung mata. Pero natas kang ngit-ngit There are so many things that we see around. Pero daghang ngayon natas kang ngit-ngit, kaya di ta kasabot kaayo. Sa panghitabo sa kalibutan. Pero kung mga tao gani, kasi kinabuhi, adlaw-adlaw siya na malunong sa pulong sa Diyos, dunay sila enlightenment. Mabitaw, the Word of God enlightens yun na agi kahayag. Na mga Espiritu Santo, mo inspire man, foot fire, mo enlighten diha ka nato. Imposible, no? Bisag nasiga atong mata, we cannot see, really. Mo pag Ginoong siga imong mata, but you cannot see. Tungod kay makita lang ito ang kamatuuran ba? No? Saan gitaw sa mata sa pagtuo? Sa mata sa Diyos. Ug mao nga bulahan ito mga tao, kansa kinabuhi ba? Everyday yun. Ang pulong sa Diyos sa silang kinabuhi. Ug always makita gila ang tubag silang haga silang kinabuhi. The Word of God. Pung paniya, your Word is the lamp unto my feet. Lamp, kay bisag kangit-ngit mga igsuon, lampara ka nasa. A light to my path. Kahayag, na diin, makasubay ta sa dalan sa kinabuhi. Mo na pulong. Muna nga, every time, gamit sa pulong sa Diyos mga igsuon, we encounter
Christ. And i-encounter na to, ma-enlighten ta. Every time ma-enlighten ta mga igsuon, ha? Ma-enlighten ka, that means na kiktagbo ang Ginoo nimo, kiktagbo ka sa Ginoo. Muna nga, you have to open your eyes of faith yun, sa Word of God. Ika-upat nga ako ikuan, kanang candle, nga personal candle na, personal candle. Kanang kandila ba, mas mabunyag di mo tagaan ka ba, nga gihatag na, gigulitan sa mga sponsors, sa mga ginikanan, pero nga kining kahayag, itugyan kaninyo, kanimo, mga siga kanunay, padilaaban ng sigas pagtusi mong kasing-kasing. Mga isuon, we have kita. Timan kita klarong nagdala og kandila, kita ang kandila sa pagtuo. Tinuod, ang kandila yun, no? The light is Jesus Christ. Pero ingon sa siya, you are also the light of the world. Kita nga di nabunyagan ta, kita nga sikisot sa kinabuhi, magdata sa kahayag ngadto sa uban. Ang challenge mao kini, light your candle. Padilaaba ang siga sa pagtuo. Bitaw ganahan kay ko ning familiar mo ning kanta, it is better to light just one little candle than to stumble in the dark, di ba? No? Better far than you light just one little candle, and all you need is a tiny spark. If we'd all say a prayer that the world would be free, what a wonderful dawn for a new day we will see. And if everyone lit just one little candle, the bright world it would be. Ako ba? Hilot ka na siya. Kita, ordinaryo ta, have a candle. But, bisag unsa ka na kung problema sa kalibutan ka, just light your little candle. Puwang Padre, if we all say a prayer that the world would be free, what a wonderful and bright world it would be. If only we say a prayer. Prayer, power of prayer ba? That's lighting a candle. Kung nag-auta si Bahal karon na atong arsobispo sa Ray Oras Emperata. Especially labi kining gitawag to isuon na to nga naana kining gitawag na to virus karon nga nakapakurog sa kalibutan ang dunay nakahadlok dia kanato. It's real, no? It could happen to anything. Dakan tayo tambal. Pero if everyone prays, light your own candle. Let's pray. And let's pray. Maampo ta. And then, what happened? No? What happened? Ang mitabo, muna nga we would be free. No? We would be free if we all say a prayer that would be, the world would be free. Pag-ampo makatuman yun. Di lang ka na. If always say a prayer. Isa sa tuang kita wag tug kita ka nga ganang mga tragedy sa vulkan na mayon ta ng mga tragedy, no? Kasi kung makatabang nga nako jud kaayo. Is lighting a little candle. What candle is that? Wag yapon no. If only all, no? Not only say a prayer, lain na siya. If only all contribute a little bit of their treasure, no? Sa ninabago sa tanana, no? Then the world, mga tao, would be free from hunger, from their sa ilahang gitawag na itong kahimtang nga grabe kayo. It only takes a little candle, your candle. It would brighten the world. It would be a kind word, whatever it is. But remember, naakay personal candle. Did that always be lighted? Always light a little candle. In any occasions in your lives, yung egsoon, see, I need to light up my candle so that the world will be a better place to live. Amen. Nagato ako sa Diyos sa mga magagagahom sa tanan. Mabubuhat sa langit ug sa yuta. Kung Iso Kristo yung anak kabugtong, Ginoo nato. Kanang ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yung anak ni Maria nga Birhen. Isa kay sugod ni Ponso Pilato.
Lasa sa krus na matay gilubong. Ikunsad sa mga minatay, sa katulog-alon na banhaw, misaka sa langit, nagago sa tuos sa Dios, amahan magagagahong sa tanan. Kanito mabalik siya mapahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, kapasiluan sa mga sala, nagabanaw sa lawas, kinabuhing dayon. Nagkampo kita sa Diyos amahan nga nagpadala sa iyang bugtong anak isip kahayag sa kalibutan. Sa matag pangamuyo kita mo ingon, danagi kami sa imong kahayag, Ginoo. Danagi kami sa imong kahayag, Ginoo. Alang sa mga relihiyosong lalaki o babae nga nagpuyo sa konsagrado nga kinabuhi, nga magmaaghop unta sila sa pag-alagad sa Dios o sa iyang simbahan, uban sa pagkamasinugtanon ngadto sa Santo Papa, ang Vikaryo ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Danagi kami sa imong kahayag, Ginoo. Alang sa atong pangagamhanan, nga matinud-anon unta silang mupatuman sa mga programa o proyekto sa gobyerno. Diin ang makabos sa tinuoray makabenepisyo. Magampo kita sa Ginoo. Danagi kami sa imong kahayag, Ginoo. Alang sa mga ginikanan, maninoy og maninay, nga kanunay nilang hinumduman ang ilang mga panaad sa bunyag, nga hatagan nilag maayong panig-ingnan sa Kristohanong kinabuhi ang mga kabataan. Magampo kita sa Ginoo. Danagi kami sa imong kahayag, Ginoo. Alang nining tuig sa ecumenism, interreligious dialogue, and indigenous peoples, nga luyo sa managlahi nga tinuhuan, makabot na ang tinuod nga panaghiusa, pagtinabangay o pagdinasigay sa pagsunod sa mga pagtulunan sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Danagi kami sa imong kahayag, Ginoo. Alang kang Monsignor Teofilo Camomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Danagi kami sa imong kahayag, Ginoo. Alang sa makalag sa purgatorio, nga madanagan unta sila sa walay pagkapalong nga kahayag ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Danagi kami sa imong kahayag, Ginoo. Kinang ipangayo dihan ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer. Fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life.
Pagamputa kining sakripisyo, dawatos ng amahang magagagahom sa tanan. Ginoo magapahimuot unta kanimo ang gasang gihalad ng malipayon nga simbahan. Sa mga gibutan mo nga ang imong bugtong anak, ihalad ang kordero nga walay buling. Kana kanimo alang sa kinabuhi sa kalibutan. Kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen. Ibayaw ngadto sa Ginoo. Salamat kita sa atong Ginoong Dios. Amen. Sanctus nga Amahan Justo niya magkagagahom sa tanan. Ang matarong gayon pasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Karong adlaw diya sa nagihalad dito sa templo ang imong anak, kauban kanimo walay sinugdan walay katapusan, ipaila sa Espiritu Santo ang himaya sa Israel, ang kahayag sa mga hintil. Busa sa pagtagbo namo nga malipayon kang Kristo nga manunluwas, nagadaig kami kanimo uban sa mga anghel ug mga santos diya sa walay hunong nga pag-awit. Santo, gawin ikaw ginutuburan sa tanang kasantos. Padalay mong Espiritu ng pagsantos ni mga gasa. Mahimong kinalang ka namo, lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kaugalingon mikuha siyag pan, pasalamat umipikas. Mihatag niningadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kuha siya sa kalis, pasalamat o pag-usab og midaig, mihatag ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kining Panginoon ko mga tanang gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron mga sala mapasaylo. Buhata kaniya paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo bumalik kami. Paghandos nga matayon pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalan kami kanimo amahan. Ning pahans kinabuhi kalis kaluwasan.
Pasalamat kami kanimo to, kay imo kaming giisip nga ngayang nga matubag mo alagad kanimo. Imo kaming nangalawat sa lawas tugon ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Nulumig mo yung simbahan sa tibok kalibutan. Mahimpit kami sa gugma. Uban ni Francisco, among Papa, o sa'yo among Obispo sa tanang mga pare. Inuyo sa mga igsuong nangamatay. Blaomon nga banhaw sila tanang nangamatay diha sa imong panagway. Kaluy kaming tanan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug tanang mga santos nga kakatuman sa imong kabubutan sa katuigan. Uban kanila, amo kan daigog himayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya ubang kaniya diha kaniya. Gihatagan na kaniyang magkagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-aambot tas itong amahan itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuya mo kaming luwason sa tanang daotan at agi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy malikay kami sala, malayo sa tanang kasamok. Igapaabot kaming malaumon sa pagbalik na Hesus Kristo among manunubos. Sa Kristo ng mga apostoles, ang kalinaw ibilig ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanaw mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubutan, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang nagpuyog, naghari,
hangtod sa kahangturan. Kalinaw sa Ginoo ko na manaa kaninyo. Pagkita panag-inig sunay. Sa Diyos, sa gawag tang salas kalibutan mula ang itong idapit sa bangkete sa Ginoo. Sanctify me, body of Christ, save me, water from the side of Christ, wash me, passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus. Mag-ampo kita. Pinagi din among pagkalawat Ginoo, himpita din kanamo ang imong grasya sa magituman mo ang ipaabot ni Simeon. Naingon nga wala siya mamatay hangtod makasapnay una siya kang Kristo, itugot na makadangat usab kami sa kinabuhing tunhay sa paglakaw namo aron pagtagbo sa Ginoo. Kini pangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak, nakasakit kamatayon sa krus. Sa itudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan. Dungga mga muyo nga among gihalag. Alang sa mga masakiton, naot na nag-antos ng sakit sa balatian, kaamong gipili siya aron mahimong santos. Ngayang kasakit, ngayon sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, pinagay sa mga Hesus Kristo, imong anak. Buyog hari o bang kanimo, diyas kay usa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan.
At masalamat sa donors and sponsors, mass participants, readers, psalmists, lay ministers, and altar servers. Atong choir kanta Sugbo Choral. Atong offerers, Anon Atiga, Ellen Caslito, Galieto John Dagami. Atong pilgrims, World Apostolate of Fatima, Basak Mandawi, Basic Ecclesial Community, San Vicente. Nagasalamat ninyong tanan. Ang Ginoo manaag kaninyo. Panalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa dahil niyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks to the Lord and exalt His name. Give thanks to the Lord, let us sing songs of praise. Shout with one voice and proclaim His word. Malipayon Rogotes kay World Day of Consecrated Life and Religious Life. Karong adlaw Oh, sister. na atulpod og Candelaria, no? Nice kay is the candle, no? Jesus is the light. Ani ana pod ang mga consecrated life, mga Mao ba, religious life. sister? Kanang happy gyud kay ka nang imong kuan sister no nga nagmadre ka. Oh, natural. It's really my vocation. Yes. So pinaagi sa Okay. akong ministry, ako na yung consecrate akong kaugalingon dito sa Ginoo. Nya wa gyud balibaray naglektor ko kung na imong ko test ikaw ri ko nang reader ha. Yes gyud ko para sa Ginoo. Always yes for the Lord. Okay. Kining consecrated life or religious life, wa man lang ni magpasabot sa kuan kami no nga nanaghad yun sa among kinabuhi. Bisag kamo mga minyo, mahimo mo nga you have also to consecrate your life. Mao na ang atong ipangutana ni Monsignor, bahin anang mga dili madre pari pero gusto silang mo consecrate sa ilang kinabuhi sa Ginoo. Why? Yeah. Wa man na magpasabot nga malipayon ka nga way problema. Di man gyud na mawa ang problema no, naa man gyud na siya kanunay pero kung nakasabot ka sa imong vocation, malipayon ka. Sister ba, atong libakon, nagpaabot ko nga siya God ang iyang kinabuhi, i-consecrate magyud sa Ginoo, di ba? Na siya ba of poverty, obedience, no? Of chastity. Mo man nga total yang kinabuhi niya sa Ginoo, niya yan tanan talent, treasure, and time, niya siyang gihalag completely sa Ginoo. Mo na ang nito kayo ngayon, paabog mo share siya ba nga, is it, how do you, unsa ang kinabuhi nga totally is today that committed to the Lord. Yung naman siya nga, malipayon siya, in one word, malipayon siya. Di na malalis. Pero mga igsoon, kita, mga binunyagan, unsa mag-sintro sa consecration? Love. When you really love, you share. When you love so much, you give it all. Di ba? No? Muna, mas importante na siya. May mag-consecrate ka sa imong kinabuhi na di ka sa baos, pero ang imong gugmas ginawa, yung kaayo mo, lipang pag-ayo, sometimes you half-hearted, unfaithful ka sa imong baos. Pero, ordinaryo kang tao, gugma ka sa Ginoo ba? Gugma ka sa Ginoo, you give it all. Lutumang ka sa nasugo sa Dios. Totally. Siya yung primero sa imong kinabuhi. No? And whatever you do it to please the Lord. No? Even at a lot of sacrifices. So, kita tanan mga igsoon can really consecrate our life. In fact, giyawag kita, no? We consecrate our life to the Blessed Virgin Mary, sa Immaculate Conception. Para mutabang sa kanato sa nga kita, makahalas o kinabuhi ito sa Ginoo. To the Sacred Heart of Jesus, no? We consecrate ourselves, our home, so that we completely belong to the Lord. Pero mo na ginaba, nga, tiwan na to, let us just grow in love for the Lord. And you will see, kanang itaw itong devoted yung ka, devoto na gani ka mga igsoon,
totally you love the Lord, you give it all. And with joy and happiness, sama ni Sister Clemens, malipayon siya. Amen.